Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Nining adlaw aduna kitay nadawat nga gipasupot gikan sa usa ka mamumuo sa usa ka dakong tindahan dinhi sa New Zealand. Uban siyang awhag nga dili lang ipalitok ang iyang pangalan ug ang dapit sa iyahang gitrabahoan aron dili makahatag og kauwawan sa banay ug sa mga kahigalaan. Ako kanang hatagan og pagyukbo, tahuron ko kana o ako manghinaot nga aduna ko'y mahatag kanimo katinawan. Matud pa nimo, attorney, ako usa ka mamumuo sa usa ka tindahan o usa ka adlaw niya gi imbestigar nila ako tungod sa mga nangawala. Theft ang kaso nga ilang gipasakan ako. Ila kong gidala dito sa ilahang opisina o gipangutana ko dito maayo, gi-interogar kog maayo sa ilahang mga staff sa HR o sa ilang mga gwardiya. Niabot kinig mga 2 ka oras o dito nakahukom ako nga mo-resign na lamang. Uban ang pagbayad sa giingon nga gikawat kuno nako nga gihilabtan. Attorney, unsa may imong mahatag nako nga tambag niini? Ako naguol kaayo basta makadungog ko nining mga ingon ining mga kahimtang. Labi na kung usa ka Pilipino o Bisaya ang nalambigan. Pero ato na lang natugutan nga nahitabo naman ang mga butanga. O natagbaw kog hubad nining imong in English, maayong pagka in English. Akong pagduda dugay na kas New Zealand. Haniti ka naman kaing mo in English nga tawag lang flawless, walay sipyat. Kini nga akong matagot pating dali ang makakita o sipyat bisag mga gutling lamang or punctuations. Pero daghang salamat nga ning paambit ka ni diri nako. O mangayo ka sa akong opinyon. Akong isip kini nga dakong kasaypanan nga wala dayong ka manawag ba o manlalaban alang kanimo niadtong panahona nga gisangag kas kalisdanan. Dili lalim nga pasakahan ka og kasong pagpanghilabot sa mga butang. O matud pa nimo giimbestigar kag 2 ka oras. Hapit 2 ka oras. O didto ming resign ka na lamang umikan ato. Uban ang pagbayad sa danyos. Bali imong gibayran ang danyos. Nga pagkaingon nga maoy butang nga nawala or stolen items. Na dinhi ko naglili sa imong suwat nga just sa Binisaya pa lamang ako na lamang gibayran. Sa ubang bahin isipon kana nga admission of guilt nga imong gibayran. Pero tuhoy ko, tuo ka nako isip nagtuon ining dapita sa balaod nga kining paagi nimo nga makalingkawas sa gitawag og stress
samaan ang pag-resign. Ug imo na lang gibayran ang maong danyos. Dili kini siya isipon nga admission of guilt. Isipon kini is pressure. Bale na pugos ka na lamang sa pagpaundayon sa ilang kagustuhan. Basta gani mangguwa na gani ning napugos na lamang ang imong mahimo niini mao ang pagpasakag kaso nga unjustified dismissal. Pwede ba na siya nga ikaw may ning resign o ning bayad man ka sa danyos? Ako moingon pwede. Daghan na kay tag mga kaso ni ana. Kalabanan ang ning daog ngadto hukmanan. Ang tawag ni ana is constructive dismissal. Ang constructive dismissal mao ang paagi gihapon sa pagpalagpot apan ikaw lang mo ning hawa tungod kay dili na makiangayon ang tratamento kanimo. Sama niining pagpugos kanimo sa pag-resign or sa pag-awhag kanimo. Wa ka pugsa pero gi-suggest lang, gi-awhag ka lang. Padungog ka lang mas maayo nga mo resign ka kay aron wala kay kasong kriminal. O kaning mga butanga nga gipalagpot ka sigo sa imong kabubuton nga dili gid nimo kinabubuton tungod kay gipugos ka or napugos ka sa kahigayonan. Gitawag ka na sa balaod og constructive dismissal. Isipon gihapon ka na isip paagi sa pagpalagpot. Musa kung imo pa lang untang gihinaot nga makakuha kag mulaban kanimo, tingali dili na moabot sa ingon ana ka lisod nga kahimtang diha nimo. Apan mahimo pa ni siyang gukdon kung wa lang ka mosaylo sa 90 ka adlaw gikan sa imong paghawa. So daghang salamat sa imuhang pagnunot nining atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Ako nang hinaot nga doon na kay pagtulun-an nga na kay o nautingkay niining ato ang sayranan sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand. O kung buot ka nga mo pasaka og kaso bato kanila, imo ka nang katungod. O ako moingon daghan salamat sa imuhang pagnunot nining atong sayranan ug hangtod sa sunod higayon kini ang inyong abogado ug manlalaban sa mga Bisaya sa New Zealand, si Paul Alforque. Magpasalamat kaninyo ug atangin na usab ang sunod hugna ning ato ang sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Daghang salamat.